Hi guys, good morning. Welcome back again sa mong channel guys. So karong adlaw guys, April 18. So karong adlaw, aliautan na dari dia. Dari sa mga tukuran. Aliautan na dari karon guys. Madyo gani kay madyo ang panahon. Sa gunso na og init, da naman na dari. Kukuban na karon dari guys. Aliautan na nila, sa nanay kahoy dia, iandam na. Papadato hakuton pa ko. Sugda na karon guys, dari dia. Sugda na karon. Mana liautan na nga to. Panghaan ng mga tambak na naanza guys ha. Sugda ng karon dari guys. Kaluyas ginuog no kuma. O ma, kuan na lagyan ni. Sugda na gadzud siya. Oh, patanawon ra man na anza guys sinigli out. Kini kay mag-charge pa ko kay kang cellphone ana lubat na wala pi kuryente das unahan ato na pud mas merkado mag-charge. Kim no. Nas kim na banha dari guys. Na ta diri ta. Dako na guys, kahinam do mo datos ka pong naay kubasa ang ngigi. Pang Gabriel ya, dako na katong isang gipagas dari. Ya, la dako na tapay isa, karuudun man nag-isa. Karuudun. Hala, luudun man. Pagka pa mga ukra kay wa man nga buhi. Tapi gabi na, padak na namo. Tato tapapata. Siapa ma? Dali. Dali. Guys, nagkuha na si Gabriel suso katong amang kuha din sang adlaw. Ya. Pangtutupan naglubot kinahanglan man ako ag pan kay aroma sup siya. Yan siya guys. Laming naman ni siya pila duha ka adlaw. Kan ka na day? Suso. Ami man na. Kan ko suso. Kan ka? Kan ka dan suso. Aman ang butangan og ubod. Butangan na mag-ubod guys. Kuun lagi, tangag ubod. Diyan ko papa. Ha? Diyan ko papa. Ano yung mga paniod to guys. Karon, mga sagulan og ubod. Kapagkita na mo na hadani insang maluto na. Kaya mag-charge palagi yung tao. Lagi yung... Hawa, ubo. Hawa, ito, ubo. Hawas ubo? Palit pag og snack daris magtrabaho guys. Tsaka rin guys, ubod mo yung isagol dadto sa suso. Kari da sinuban. Kani mo yung isagol karon guys. Yan, ubod. Mag-charge sa aming kari guys. Karon maka-video ko dari inag layout. Kaya wala nang cellphone. Grabe na ding lubata. Makakot kami dari ha. Ha? Uban ka. Lisod pag-ibilin. Guys, tiya. Tag-dus ang buok. Lami ni kay wani spray. Ilhanin mo gway spray kay giud. Wala lagi ni spray kilo kay mahadlok ko, mahilog ng tao. Na guys, ug mga suso gipang hinluan nag mga lubot, pangmaan na. Pamutlan man ni jaro masup-sup ni kay ug dipotlan na, di tabang. Matabag sup-sup. Bati. Okay, hugasan ng madyo guys, karong hinlo siya. Papa, isa pa! Yan guys, magsugod na hindagli out dari. Mato sa aming merkado kay nami apaliton, stock nila. Diyan na guys, nasugdan nagli-out. Diyan na guys, nagsugod nagli-out guys diyan. Kuta na para pang haligi ay. Dari pod. Diyan na guys. Bi, tanaw na to. Si kuya kaning tabang mas kuya kut-kut dari guys. Miguel. Bakit? Bakit? Water. Water ring? Waterer? CR. CR. Tubig. Diyan na guys. Kut-kutan na dari. Pusti. Ano yung mga pusti? Hari. Kapudad to. Okay. Guys, nakikita mo. Uy, may batang nagsunod-sunod. Kim? Dali. Papa, kuya? Dito, papa? Kuya to. Kuya, dito, papa? Wala guys, nasugdan na. Lord. Sa Gabriel mo, inamutol dari sa kabilya. Kumbati. Dali. Hindi ka tagasan. Sa man kataas pa?
Sinta. Kumbati. Ito guys, ang mga ipangbangan sa kabilya. Suyo mo tigban. Ayok na uray may ma. Suyo mo tigpatol. Ayok na uray may. Guys. Ano guys, masuway ko na itong kubkubon dyan guys. Pero taday ta. Kim. Ani. Nila ta. Naaawan. Naday rin. Kalit mo pong bunot kaniha guys. Ha? Kalit og bunot. Kaniha hindi sarang lamia ka dyan. Timpo ni kalit og bunot. Wabadyo. May bagyo. Hinaya ka gamadama kaya. Ano ba? Pati anak niya. May wati? Ano guys, mag-out. Pati anak. Naday wati. Yung ba yung Kumbati. Sakto ron guys, ikuan og i-out og mga bahay kay naay 8. No, swerte man daw nang naay pizza 8. So 18 ron. Dapat ni dia pas pizza 8 kaso kana sige magbunot. Kuno na natunog og 18. Ha? Patay. Dapat tatay ng pazong. Butang eh. Nanay ni. Pud. Ang gara naman daw hung kada na bi. Berg. Deko. Dali. Tanang luto na katang suso. Hey guys. Ready na katang panakot. Yala guys, ready na katang panakot guys para sa itong suso. Taning sinuban. Katang sagulan na rin. Mana siya dyan, bamboo shoot, butong or kawayan sa baka pag-iro na rin ang kagwang. Di api atong gata. Mga atong tunuan na ito guys. Hawa di amin kayo sa masyat kas kaliro ning nakagwang na sa ulan dyan ikuting niya itong niluto. Guys, kanina may atong iuna guys sa itong suso kanina. Mana dyan lasaw. Ito na ibutang agatang panakot guys. Day tangad, luya, ahos ug sibuyas din. Ito na yung panglunod guys. Panglunod rin guys. Ito panakot, tangad. Kasaan na taglunod ni. Ano guys. Loro na natag atong ubod, bamboo shoot or kawayan mo siya guys. Nilapuan naman ni siya. Butang dari. Bamboo shoot or kawayan. Basin isang malibog na pag-uban, maingan na sa pagbutong, maingan og butang sa lubi. Ang amang tawag na rin guys, butong. Kawayan, sa kawayan. Ikay butang nga anas lubi ha. Butang sa kawayan ni. Butang sa kawayan. Ubod ni sa butong, kawayan. Dini ubod nga sa lubi ha. Basin magilibog unsa mo. Narabay na utanan di ko numoy, di ko numauag butong. Mamoy tawag na mga dari guys, butong, hindi butong, butong. Okay. Tanggamay tangasinan og digit. Tangasinan og digit guys. Tangasinan nga pang palasa. Naman di matabang. Tatay espiso guys di ah. Unsa na ilunod ng espiso guys, ug makabukaw na ring lasaw. Si takang ning atong trabaho guys, kanang human ni. Makakaon na tong trabaho. Ano mo dito sira ning kagwang. Okay. Sinsya na mo guys kay saba dari sa gianan, saba po dari iro ra sa magsilingan, magpasngan, baan. Kanan, tasan butirun, buti tuwa-tuwa. Baron.
guys. Yan na may luto diya. Wala problema magluto na kadungag na ko. Oh, ramputi akadyo. Okay. Yung mga alaga. Karon na naman sila librehin nung paniud to guys kay ugma. Hindi naman sila librehin ka wala may pangpalit og sidaan. Banga mangitag pangpalit og sidaan. Ning kakay pagani ko isuho nila. Wala naman sa kay ma. Ano si Zadad to ma? Plaster. Kaghalang yung giapas nga wire di pa kabayla ka batas dadto sa mga atukuran kay arong agatot masukdan da as taga buhiko. Kay basin injag di pa to na matukuran dadto. O di pa na mo mapasugdan dadto injag maglisid na hinon mi kuan sa atop kay wire matas na. Anong amagi paning kamutan jud nga makuan karon sugdan. Sana mo tanawon dali guys maluto na ri. Then guys, sagatang tinunuan nga suso with ubod sa butong or bamboo shoot. Ano siya guys? Ihan ba ni atong kamera? Okay. Pagkawon na naman natin sa kas guys kay rong ato nang haunon kay mga ano may paniud to kay pangtasan nagtrabaho. Duay pa din taon. Karon ra naman sila librehan guys kay wa tay pang afford og sidaan kada adlaw. Ugma, magbawon na siguro sila. Taga-daer mo pa rin unoon rin guys. Naras unahan. Oh! Naray butang be. Nana guys, wow, lami na kaadjog atong ubod with suso. Grabe, oy, kalami kadyo na pa si tangad. Hey guys, ang kadyo kalami kadyo. Nga, ang tanin jorong taad guys. Manay masadaan pa ni udto. Ubod with suso. Bamboo shoot with suso. Bukad na kukutang guys. Yeah. Ano siya guys? Suso with ubod. Bukad na luto yan. Diyan na guys. Nagatong sudan. Suso with ubod. Maniod to tanin yung tanan guys. Daram na nga as gawas kalimut ka dusud. Iutpud. Tara nga sila da. Ito tanin zo. Na magail. Daram is kuya gail. Si Lia kaya nagkaan naman to skim-kim. To ilas na tali. Isang friend. Ato isang friend. Kaya gimingawin taon sa kay ganiha pa maning uli. Isang amiga. Ito tanin zo guys ya. Suso with ubod. May kazo. Suso ubod. Suso with ubod guys. Comment ko ag. Ha? Labi ag tup-tup. Labi ag tup-tup. Labi ag tup-tup tinggal brain. Guys. Lami. Nantanin jog suso. Parisag ubod. Totoo na niya. Isang unod guys. Mayun. May kabaw yan. Init. Lami dito ang makuan, malaming no. Hinlo. Laming guys, hinlo ag sud. Niwang. Muniwang lamingan. Niwang. Niwang laman. Niwag mata suso. Mata suso. Mata suso. Bumurog ka na. Kumbatig sup-sup. Kumbatig sup-sup. Ya guys. Sup-sup. Mian. Oh, tusok, sud. Sud na tusok. Buin.
Diin niya no. Ano laman nung makabuhos ro isa ka kabuhos ro pila ka puste. Tulo ka buok. Mabuhusan ka aron butang eh. Ha? Mabuhusan? Makabuhos dai ron guys, makapalihi dai taron. Kung sumalay na palihi, buhos. Kita rataan dyan guys, inig buhos na to. Dana isa ka poste guys diya. Gama. Isa ka poste. Sa panangbaw na papadares ka, kabilya. Mana panday papawan na? Mauna butis pa pagpanday. Mazuga ni guys, kaning bukad nag-init. Lami nag-klimas, kalibutan. Lami nag-klima daris buhol guys. Bukad nag-init. Ito na guys, agi katulo na tong buho tong ilang kubkub. Si Kuya Gael mo assistant. Kaya isa to gisuuwan man og tijan tong kauban na rin amang kuan. Gagaw. Si uwan og tijan. Kuya Gael naman may tiguan pala. At saka buho to. Daupad sa dari guys, di arang hitaka ka azo ginoo ko. Naman nag-host dan he. Kung pubunon pa man ni guys, kanay host dan ni nagsigil glanaw ning host dari. Wal hinunon pa ning host dito sa ubos to. Naman nagingad to ganiha ag taga awas. Baw ngarian ba ni nila ro karong adlaw. Mazul man tan nila ngarian guys ang mama na ni Dani. Mamang gunis una guys, wa ka danig katong host. Kaya host ka naligsan po daw kuan dari da. Bus kaya host. Kada to isa pad ka buho. So bali upat na din ka buho dai guys, dili tulo. Sa duha. Tulo. Upada isa dadhe. To ato guys, ang isa na to. Lawan na to bi. Etchalam oy na may tubig. Tangi, magkabay. Sila guys, ikaduhang poste na nilang gihimo guys. Gabriel. Gabriela. Ito nang una. Kumbati ah. Guys, Kuya Gael, kayo matabang na yung taon ni Zag kuan guys. Kung mas kin mo uli, ito pa mas pikas. Hmm? Para magkahita, kung kanang basaag lupa. Basag na ng trabaho. Mahu man daring lao guys. Lao guys. May mahong lao. Kiskisan kay kini pagapok. Aray, ibang sangit na mo ko daras. Tangsi. Ano ko nagtubod mo? Di nang pinagtubod. Ako naluoy tubod. Pumok naman dari-dari di ay. Mo magngit-ngit. Kenapa? Pumok na nun dari. Ya. Pumok na. Parang gialihan dari aron ni makasud ang tubig. Ang gialihan. Sobra? Sobra guys. Saan ni mong libor nga pas-pas magkaso? Kaduhang pusti guys. Ito ikaduhang pusti. Hatid ni mo. Okay. Pas na. Nasa pa para asa man na siya? Ha? Mating. Mating. Sinsa kani guys makon ni pang mating. Nasilaom. Pundasyon. Man sa pundasyon guys kadtos kada haligi. Tara guys ag mating. Putangan sa ingana kay arong ligun mugunit ag katong isang kabilya pud nga ibutang daring poste. Mata sa pagunit dito guys. Arong ligun. Mating. Mating. May mating. Mata na magamang dalaga, mating gajud. Buho atabay. Ana ka magkaos. Ha? Kaos kada na. Butang Shows anak cincin ma. Ha? Shows anak cincin. Magkaos anak kuya? Tiyaw. Utang tubig. Tangang tubig. Hala.
Tangan ko ng tubig dari guys kaya na magkaw si Kuya Kinkin. Garaon ka bi. Garaon ka bibi ko, garaon. Cincin ma. Ito na guys, ang pusti na nang ibarag. Diyan pa si Ja. Di lali magbarag o pusti guys na. Wala kay buhusan o pusti. Ito na guys. Lagi sa kapusti. Ito lagi kaduha. Lagi katulo ng pusti guys. Pabaragan. Sabod. Nylon. Sabod sa nylon. Tignan guys. Karoon ni ma. Kumba. Doon pang yuyo guys. Be, lamer may wana. Ito na guys, nabarag nagtulo ka poste. Ayan, nabuhusan na laman na ron to. Ang kitabunan sa kaning bunot magkalit ang uwan. Kalit magkamalot ang panahon. Hindi pa imis lami na to kaso ganiha. Kalit ang pag-unos. Pero yung bakat ito Nanay mga friend, ang mong bakat ito Ayan guys, nanggi butang sa minto. May baho. Guys, ito na rin. Kaya mag-i-enjam ko mag... Okay. Kumbate. So guys, mora na mong video karong adlaw guys. Sa abangin na po ninyo among sunod nga mga videos nga i-upload diha. Pasensya na maghapon kay wa mi ka upload. Wa milod. Wa mi lubod. Wa mi tawag. So guys, magkita-kita na pata sa mga sunod nga videos kan bulit nag-uwan. Bye-bye guys. Mora na mong video karong adlaw. Oh guys, tanong na mo i-update diha kada adlaw. Bye-bye.